kuhanin mo mga nakoy pagkakantahon nga kining kanta nga kinumpos ni sa akong mama. Karon akong mama na lasas kamot sa Ginoo. Nga kini sa dati na pa mi sa Oriental. Naga-ano gud siya, mao gini ang gihang hiyas gid niya nga walig naga-share, naga-compose gid siya sa pulong sa Ginoo, nagaparangyaw siya. Muna ang akong pagkakantahon nagauluhan kini kuan. Labi na sa tong panahon na gud karon nga kinahanglan na gyud nato i-share ang pulong sa Ginoo. Kay mao gyud na ang kalipay sa Ginoo nga kita ang ginaano gyud niya nga panglakaw kamo iwali ay may balita mo tuo man sila o dili. Wala ang panita lang yun sa Ginoo, makashare kita sa pulong sa Ginoo. Sa dili pa ako mo-share sa pulong sa Ginoo, na akong pag-awit ito nag-auluhan kini, ang balaan nga kasulatan. Ang balaan nga kasulatan, gituga sa katawan, aron maibalo sa sugo sa Ginoo. Sa hapit na siya mo kayap sa langit ang tinunan, gisugod niya panglakaw kamo, isagyawang pulong ko, karon natuwa siya dito sa kalangitan, nagandamog puluyanan sa tanan nga balaan, og mobalik siya dinhi sa kalibutan, kuhaon og lalinon ang nagtuman. Busa tumanunta ang tanang sugo niya samtang may panahon pa, atungayin sangyaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukni ang kalibutan tamang madap, sigun kita alung di paningan sa dugo sa katawan, karon natuwa siya dito sa kalangitan, nagandamog puluyanan sa tanan nga balaan, ug mobalik si Jesus dinhi sa kalibutan, kuhaon og lalinon ang nagtuman. Bisan tamayon ta ubi ay biayon sa tanan nga katawan, ang pahiyong sa Dios atong palabihon, dagang kalistanan atong hinsugatan apan siya magauban, hangtod sa katapusan sa kapanahonan, karon natuwa siya dito sa kalangitan, nagandamog puluyanan sa tanan nga balaan, ug mobalik si Jesus dinhi sa kalibutan, kuhaon og lalinon ang nagtuman, karon natuwa siya dito sa kalangitan, nagandamog puluyanan sa tanan nga balaan, ug mobalik si Jesus dinhi sa kalibutan, kuhaon og lalinon ang nagtuman. Amen. Ang kini nga kanta kinumpos ni sa akong mama. Sa dihang naami sa bukid mo ni ang iyang una yun nga nahimo nga kanta nga about with sa pagpanangyaw. Nga mo gisugo kita nga kinahanglan iwali ang may malita ngadto sa tanang katawan. Labi ako na realize no nga kinashare gid ako no ang pagka-anindot sa product nga dako kay siya nakatabang sa kuha. O ako na dili na ko i-share ang pulong sa Ginoo dinhi sa
Facebook nga nakita yun ako unsa ang pagkamaayo sa Ginoo. Diyan nato ma-realize no nga grabe ang pagkamaayo sa Ginoo. Nga giunsa kita niya pag higugma 2,000 years ago nang agi nga nakita yun nato nga ang Ginoo gyud nga nagpakamatay siya tungod sa atong mga sala. Mo na atong hunaon nga kinahanglan nato i-share ang maayong balita. Mutuo man sila o wala tay mahimo kung dili sila mutuo sa pulong sa Ginoo. Kaya ang pulong sa Ginoo ang gitugay kini. Gitugay kini aron iwali i-share sa mga katawan na karon nakita gyud nato na duol ang ano ginato nga daghan kay nagawali na asa naga-street preaching na asa radyo madungog nato ang pulong sa Ginoo nga wala jud puas gud sa pagwali sa pag-share kay mo na ang tuyo sa Ginoo nga ang tanan makahibalo jud nga gihigugma sila sa Ginoo. Kamano ka maano ginato nga unsa ang pagkamaayo sa Ginoo makaingon ka nga masa labi na sa kuan nga nag-share ko nga maayo kaayo ang labi na sa company nga ako gina-share na ko nga unsa ka maayo nga daghan kay na bless na ayo sa product bisan unsa pa ka na kanindot sa product kung wala kay Ginoo sa imong kinabuhi ano gani ka nga na kanang moabot sa imong nga aduna kay ginabati sa imong health nimo tungod kay stress kay ka kay kung naa kay Ginoo sa imong kinabuhi naa kay kalipay naa kay kanang na kay paglaom bisan naa kay mga pagsulay mga problema lalo na sa mga problema sa mga relasyon sa mga igsuon sa imo sa tanan nga sa di gina malikayon sa antang naapata dinhi sa kalibutan apan grasya sa Ginoo nga ang Ginoo nagatudlo gyud kanunay kanato nga naa siya nagulat lang siya nga ato siyang sangpiton muduol ta sa iyaha kay ang Ginoo andam gyud siya mutubag sa tanang natong ginapangayo siya ang ginapangayo kita man sa Ginoo nga kanu sa atang duol sa iyaha masahay ka igsuon makaingon ko nga ikaw may kaingon ka nga wala na kang paglaon nga ka ang Ginoo na ang Ginoo kanunay sa ato nagulat lang siya nga ato siyang sangpiton ato siyang duulon na naanagod nga bisan kita makasasala kita makita gyud nato diha sa verse no sa Juan 3:16 kay gihigugma sa Dios akong basahon no ang verse dinhi sa Juan 3:16 Bisaya lang ni siya nga verse no ako para jud masabtan gyud nato ang pulong sa Ginoo. Nag-ingon siya diri sa Juan 3:16. Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan. Ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Nag-ingon siya dinhi kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Ang kalibutan kita na nga igsuon, gihigugma kita sa Ginoo. Nga bisan nanaon nato nga bisan kita makasasala kita, ang Ginoo nagpakamatay. Nagpakamatay siya tungod sa imo, tungod sa ako, tungod sa atong mga sala. Apan grasya sa Ginoo, siya nagpakamatay tungod lang dapat kita ang ilansang dito sa babaw sa krus. Apan tungod sa iyang pagigugma sa ato nagpakamatay siya kay gusto niya nga kita makakaplag kita kaluwasan kaya nag-ingon siya sa Roma 3:23 nag-ingon siya sa iyang mga pulong kung basahon mo sa Roma 3:23 nag-ingon ang verse dinhi nag-ingon siya sa Roma 3:23 nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. Kitang tanan nakasala kita, walay exempted, kitang tanan makasasala kita. Apan tungod sa dakong gugma sa Ginoo sa atoa. Kuan gani una unsa siya kagamhanan, unsa sa ano gani pero makita nato ba ang iyang pagkamaayo gani. Siya ang iyang giamtos ang ang kasakit dito sa babaw sa krus. Kita nahilayo na maguta, nahilayo na ta sa presensya sa Ginoo apan tungod sa iyang gugma sa atoa. Iya kita gipadala ang iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan. Mo na nato ato gyud
lang ma-realize no nga makaingon ta nga hala oy kanang makaingon ta nga murag nawad-an na kang paglaom diha no apan iso na ko ikasulti sa imo nga na ang Ginoo na higugma sa imo. Gipadala niya ang iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan tungod sa imo ag sa ako. Mo na nga hatagan ginatuo ka ng hatagan ginatuo ka ng importansya unsa ang pagkamaayo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Siya nagpakamatay tungod sa imo ug tungod sa ako. Mo na nga sa ingon siya dinhi sa Roma 6:23 nag-ingon siya ang pulong sa Ginoo dinhi. Kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhi walay katapusan. Nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Una na igsuon, nagaingon siya dinhi kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon. Mo na diha na to maano nga unsa ang pagkamaayo sa Ginoo. Unsa ang pagkamaayo sa Ginoo nga ang bayad sa sala mo ang kamatayon. Apan, nag-ingon siya, apan ang gasa nga gihatag sa Ginoo sa tuwa mo ang kinabuhing walay katapusan. Igsuon, grabe kaayo ang pagkamaayo sa Ginoo sa itong kinabuhi. Diha na ito makita ba nga, kinang nakasasala na ka. Muna na sama kita sa trapo na gano'n, pwede na itong hugawa. Apan, ang gugma sa Ginoo siya nagtan-aw kung unsa ang imong sala, unsa ang atong mga kapakyasan nga atong buhat. Ang gipangita lang sa Ginoo nga muduol ta sa iya maginulsong ta, dawaton nato siya nga atong personal nga manluwas sa atong kinabuhi. Kay mao ra gina ang kalipay sa Ginoo nga ang iyang anak nga mo duol sa iya musangpit sa iya mga kagpasaylo nga ato siyang dawaton nga atong personal nga manluwas sa atong kinabuhi. Kinagaingon gud siya dinhi sa iyang pulong no sa Pinadayag 3:20 nagaingon siya. Nagtindog ako sa putahan ug nagtuktok. Kung may makadungog sa akong tingo ug moabli sa putahan, musulod ako sa iyang balay ug makigsalo kaniya ug mukaon ako uban kaniya. Nagkabalo kay igsuon sa dihang nakapaminaw ka sa pulong sa Ginoo karong buntaga, ang Ginoo nagatuktok sa imong kasing-kasing. Nagatuktok siya. Nagulat siya nga imo siyang pasudlon. Pares gud nga ana nga nakasala ang imong anak bitaw. Nakasala imong anak. Naa siya sa gawas. Sige siya tuktok nga kuan ba nga musulod siya. Musulod mo nagatuktok siya ba nga kanang pares ko na nga nagatuktok siya sa ang Ginoo nagatuktok sa atong kasing-kasing. Kung kanus-an nato siya dawaton nga atong personal nga manluwas sa atong kinabuhi. Ang personal nga ang Ginoo wala diha nato makita ba nga ang Ginoo gani nga wa siya nagtan-aw kung unsa ka makasasala ka, unsa ka dako sa imong sala. Ang Ginoo wala gyud siya undang pinaagi kung magbasa ka sa pulong sa Ginoo. Makita yun nimo ang Ginoo nagatudlo jud kanunay sa atoa. Kinang nagulat siya ba nga kinang magpaubos ta, kanang musangpit ta sa iya ato siyang dawaton nga atong personal nga manluwas atong kinabuhi. Mao lang gina ang gipangita gid sa Ginoo sa atoa. Wala ini nga yung nagdalami ka ng reliyon ingana kay wala jay pundok nga makaluwas. Wala gid. Ang ipangita lang sa Ginoo kung kisa katong mudawat nga iyang personal nga manluwas ang kinabuhi. Mao kina ang ipangita sa Ginoo sa katuwa. Kinasayo ta kung kita magpapig-at sa atong kasing-kasing. Wala ta kabalo sa atong kinabuhi kung kanus ata kaon sa Ginoo. Sama siya sa kawatan nga muani nga dili nato wala sama siya sa kawatan nga muani nga wala nato may bawi kung kanus siya mo gani. Nga ani pud ang Ginoo. Wala ta kabalo kang kanus siya mo balik. Mababasahan nato sa pulong sa Ginoo dinhi nga kung daghan na kay nga nabasahan gyud nako ang pulong sa Ginoo nga sama ito nga daghan na kay mga timailhan
nga hapit na gyud siya mobalik. Sama na kana sa kitang mga nakay nga nagabati na ing ana ang atong panahon karon nakita gyud nato nga grabe na daghan ng mga pangitabo. Dili nato na matago sa social media ang mga pangitabo sa ibang bansa. Gipakita gyud sa Ginoo nga buhi siya, naa siya, nga dili gyud ang kinahanglan dili gyud nato walaon gyud nato ang dili nato walaon ang pulong sa Ginoo nga nagatudlo gyud siya nga iwali gyud ang maayong balita. Wa ka ingon ka nga maulaw man ko mo share nga na pero kung ikaulaw daw nato ang pulong sa Ginoo sa pag-share sama po daw na ikaulaw po kita sa Ginoo. Mao na mutuo man sila og walay mawala sa ato kay mao na ang kalipay sa Ginoo nga kita maka-share kita sa pulong sa Ginoo ngadto sa tanang katawan. Kaya ang Ginoo magud wala siya nagtan-aw kung unsa ka makasasala, unsa ang imong nabuhat sa una. Muduo lang ta maghinusol ta atong itugyan sa Ginoo ato siyang dawaton nga atong personal nga manluwas sa atong kinabuhi. Kay igsuon sa diha nga imo siyang dawaton nga imong personal nga manluwas sa imong kinabuhi. Aduna siya ginatagana para sa iyang mga kaanakan. Dinhi nga naapata din sa kalibutan nga una to no nga nag-antos pa ta sa kaliso din sa kalibutan mga problema apan salamat sa grasya sa Ginoo nga ang Ginoo kahilang jud ko sa pagkamaayo sa Ginoo sa among kinabuhi. Manang magpasalamat jud ko dako sa Ginoo. Ingon jud ko nga gina-share nako unsa pagkamaayo sa produkto nga sa business nga akong gidala. Na-realize na ako nga dili na ko i-share po na ko ang pagkamaayo sa Ginoo. Nakita yun ako unsa ang pagkamaayo sa Ginoo. Ma-remember na ko akong mama dati nga buhi pa siya. Ako dyan ang iyang partner. Nga sa time, o dito'y ang kalipay nga. Manang niya mag-share sa pulong sa Ginoo. Man akong gipasalamatan ng Ginoo. Sa akong kinabuhi nga. Wala gid siya nagkulang sa amuwa. Manang ang pulong sa Ginoo. Grabe ka ang Ginoo nga wala dyan siya makita niyo ba ang iyang pagkamaayo, ang iyang pag-antos dito sa babaw sa krus. Yan ako mga grabe ang pagkamaayo sa Ginoo sa itong kinabuhi. Kanos apat na makahinuklod nga. Maabot ang panahon nga kuhaon na ta sa Ginoo na natay mga balatian. Diha pa kita nga natay mga balatian karon. Diha pa ta mga lagad sa Ginoo. Ang gipangita sa Ginoo karon nga kasamtang maayo pa kag lawas. Makapangalagad pa ka sa Ginoo, makaserve pa ta diha sa Ginoo. Mao kana ang pangita sa Ginoo nga kinahanglan kita nga ato jud i-share ang may balita ngadto sa tanang katawhan. Wala na to makita pa nga grabe ang pagkamaayo sa Ginoo. Nanaon nato sa John 3:16. Kay gigugma sa Dios ang kalibutan. Mana ni makita gyud nato mga gigugma sa Dios ang kalibutan kita na igsuon. Mo na nga ayaw na nga dili na ko dawaton sa Ginoo kay makasasala na ko. Pero igsuon gimahal jud ka sa Ginoo. Gigugma ka sa Ginoo. Nakita niya kung unsa ang ikaw ra ang Ginoo nasayod sa imong kasing-kasing. Ang gipangita lang sa Ginoo nga magpaubos ka. Mo surrender ka, andam siya pagpasaylo sa imo. Kay bisan unsa pa ka sa hugaw sa imong unsa pa ka makasasala ang Ginoo gyud andam bisa mo pasaylo. Kay sa dihang dawaton nimo siya nga imong personal nga maluwas sa imong kinabuhi. Ang Ginoo wala jud kabutangan sa iyang kalipay. Nagaambak ang mga angel sa langit tungod kay imo siyang gidawat nga imong personal nga maluluwas sa imong kinabuhi igsuon. Wala ang kalipay sa Ginoo nga karon ta panahon na nga dili na kita magpakabungon, dili na kita nga
paansa sa atong pride nato kundi mga lagay gyud nga tinud-anay diha sa Ginoo gyud kay ang atong kinabuhi magud kanang temporary lang gyud nga atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Dili man ingon nga dili na ta magtrabaho, mangita og panginabuhian kay naa pa man ta sa kalibutan. Ang gipangita magud sa Ginoo sa atong akaron ang iyang ginaano magud nga mga lagad ta sa iyaha atong hatagan natong panahon ang Ginoo. Kaya ang Ginoo man gud mao ang kalipay man sa Ginoo nga kitang tanan nga daghan kalag nga madala diha sa ang presensya mao gina ang kalipay sa Ginoo. Wala kaingon jud ko nga mabisi ko sa akong business and maka-share man ko sa maka-share man ko sa gawas sa akong kutob sa akong mga istorya nako apan ganong dili man ako i-share din sa Facebook ang pulong sa Ginoo. Wala nga kung ikaulaw ni binato ang pulong sa Ginoo ikaulaw po taniya. Wala nga ang Ginoo gyud gud siya nagatudlo gud siya sa tuwa. Kay nag-iingon siya sa Juan 1:12, hinuon may mituog midawat kaniya, gihatagan niya katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Mo na igsuon sa John 1:12 nga akong basahon na para maano yun ang usa ang pulong sa Ginoo nga nagatudlo gud siya. Kahilak jud ko tungod sa pagkamaayo sa Ginoo sa akong kinabuhi. Nag-iingon siya diri sa Juan 1:12, apan kadtong midawat ug misalig kaniya, gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Diha na tigsoon makita nimo siya apan kadtong midawat kaniya, gihatagan niya katungod. Kung naon ni igsoon no sa kon gani sa para sa diha nimo makuan ba sa imong pamilya gani. Kung anak na po siya, naa siya katungod nga unsay sulod sa ref sa iyang kuhaon, dili siya maulaw tungod kay ginikanan man niya. Iya man ni kanang balay man ni si iyang mama. Unsa naa dinhi dili siya magpanuko kay anak man kay balo man siya nga iya kong inahan. Ing-anak pud ang Ginoo. Sa diha nga imo siyang gidawat nga imong personal nga maluwas imong kinabuhi. Aduna kitay katungod nga kanang mangayo sa iyang bisan unsa. Mo na ang ginaano jud sa Ginoo nga ang Ginoo gyud nagatudlo gyud siya sa tuwa nga dili ta maulaw, muduol, musangpit sa iyahan. Nasayad ang Ginoo sa atong kasing-kasing, sa atong gina-desire, sa atong kasing-kasing. Wala gyud natago sa Ginoo. Kay nabasa na ko din sa puno sa Ginoo nga wala pa kita nakasangpit sa iyahan, nakaibalo na ang Ginoo sa atong gina-desire. Nakikibalo na ang Ginoo sa atong gina-desire sa atong kasing-kasing. Muna nga muduol lang ta musangpit diha kaniya kay naa siya andam gyud sa pagtubag sa atong ginapangayo sa iyahan. Muna igsuon ayaw karon panahon na ayaw na pagduduha. Dawatan na ang Ginoo nga imong personal nga manluluwas sa imong kinabuhi. Kay kabalo kay igsuon karon panahon na dili na kita ingon nga magpahari sa ato ang pride kani nga minta dinhin ako nga namatan mauna niya ang kuan pero igsoon kabalo ka nga wala jud relihiyon makaluwas ang ipangita lang sa Ginoo nga unsa ang imong relasyon diha sa atong buhi nga Dios. Giunsa nimo siya kanang kuan ba nga sama ko na sa ginikanan nga gipangita niya ba kung unsa jud ang imong relasyon diha siya, nakakonect ba ka? Kay kung gidawat nimo siya nga imong personal nga maluwas imong kinabuhi, nakakonect ka na sa iya. Karon nga wala pa ka nakadawat igsuon, akong gihangyo ta ka nga dawata siya nga imong personal nga maluwas imong kinabuhi. Sama gyud na sa tulay ba? Sa tulay bitaw di ba kuan nga dili ka makaagi din kung walay tulay kinahanglan nga butang kanang dako nga sapa kung dili na nimo butang ang tulay dili ka makaabot sa area nga imong adtuan. Ang kini ang kay kami nag-share kami sa pulong sa Ginoo
kay gusto sa Ginoo nga ikaw makakaplag kag kaluwasan. Kini akong pulong sa Ginoo mao kini ang tulay nga makahibalo ka sa kamatuoran nga gihigugma ka sa Ginoo. Kini ang morning nga gusto na mo kami maka-share sa pulong sa Ginoo aron makahibalo ka nga gihigugma ka sa Ginoo. Mo na nga karong panahon na nga nagatudlo jud kanunay ang Ginoo. Pinaagi sa dihang mubasa ta sa pulong sa Ginoo. Ang Ginoo wala gid siya undang sa pagtudlo sa atoa. Kay nag-ingon siya si Jesus ang dalan ug ang kamatuoran. Dili sa makita dinhi sa nga akong ano sa inyo nga karon magpasalamat gyud ta nga magpasalamat kita sa Ginoo nga ang Ginoo gyud nagatudlo gyud siya kanunay. Makaingon ka nga nawad-an na kag paglaom apan igsuon ang pulong sa Ginoo. Kanunay gyud siya nagatudlo gyud sa imuha. Ang Ginoo nagatuktok gyud kanunay sa imong kasing-kasing. Naghulat siya nga imo siyang dawaton nga imong personal nga manluwas sa imong kinabuhi. Mana nga salamat sa Ginoo sa imo sa iyang pagkamaayo nga kanang ano gani nagatudlo gyud siya kanunay kanato adlaw-adlaw. Pinaagi gyud sa pagbasa nato sa pulong sa Ginoo. Muna sa time ta mula kang ultimo mag-share mo share jud ko sa pulong sa Ginoo masakay man ako sa jeep o nga sa ako jud ano ang pulong sa Ginoo. Kay panilingan ta sa kalag. Maabot ang panahon mo balik ang Ginoo, makaingon siya nga wala ko nimo gishiran, nakahibalo man ka sa kamatuoran. Wala nga makita gyud nato nga daghan karon ang nagawali sa radyo man, ang uban nag-street preaching apan salamat sa Ginoo nga gihatagan ta sa Ginoo kanang kadasig sa matag usa nga naghatag gyud panahon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Kay ang pulong sa Ginoo mo kini ang buhi gyud nga gituga gyud niya. Makita bitaw niya nato sa pulong sa Ginoo nga nag-ingon diri sa mensahe nga gitugan niya ngadto sa tanang katawan aron sila makahibalo sa sugo sa Ginoo. Mo na nga nasahig ta nga hapit na gyud ang Ginoo mo balik. Hapit na gyud wala kuan ka nga wala siya nagpili dato ka man wala gyud walay isa nga wala gyud mga dato pobre nga giano sa Ginoo ang gipangita sa Ginoo ang atong kuan nga dawaton nato siya. Makaingon ka maulaw makumusimba diha oy kay puro man sila mga dato man na diha pero ang gipangita ba sa Ginoo ang imong tinud-anay nga diha sa pagpangalagad sa Ginoo kay walay dato pobre nga makasulod sa gingharian sa langit kung imo lang siyang dawaton nga imong personal nga maluwas sa imong kinabuhi. Adunahan man ka din sa kalibutan, wala jud isa nga kanang madala nimo nga dinhi sa kalibutan. Wala nga atong panahon karon dili pa ningon nga mga lagad gyud ta nga tinud-anay. Mga tinud-anay diha sa Ginoo. Dili na to kumedyahan ang atong pagpangalagad kay musimba lang ka kay tungod sa imong ginikanan, musimba lang ka kay nagrespeto ka tungod sa imong friend. Igsuon ang imong pagpangalagad, ayaw kumidyahi. Kinahanglan nga mga lagad jud ka diha sa Ginoo nga kinang hatagan nimo panahon, hatagan nimo kay kabalo ka kung hatagan natong panahon ang Ginoo gyud magasupply sa tanan. Ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa akong message karon nga buntag. Dapat pag-aawito nagauluhan kining pagkadako kinumpos ni sa akong mama akapila lang ta karon. Pagkadako gid sa gugma sa Dios kaya ko iyang gitubos gikan sa kasalanan kong tanan sa hamiling dugo ako ginuan ihalad kong tanan ni Jesus nga akong manunubos nagpakataw si
sa gugma sa Dios, sa malubong tingog niya gitawag ko. Ihalad ko tanan ni Jesus nga akong manunubos. Nagpakataw siya ning kalibutan sa pagtubos sa akong kasalanan. Namalandong ako sa kahimtang ni Jesus dinhi sa kalibutan. Giantos niyang tanan nga kasakitan. Apan si Jesus gisalikway sa uban. Ihalad kong tanan ni Jesus nga akong manunubos. Nagpakataw siya ning kalibutan sa pagtubos sa akong kasalanan. Amen. Salamat sa pulong sa Ginoo intak na sa kahapuntagon. Diha gid nato no makita ang pagkamaayo sa Ginoo nga giantos niya ang tanan nga kasakitan tungod sa atong mga sala. Mao na atong igsuon nga ato yun ang first instance nga pagkadako gid sa gugma sa Dios. Mao na na kay ako iyang nga gitubos gikan sa kasalanan kong tanan, sa hamiling dugo niya ako gihinduan. Mata na mo na igsuon tungod sa dakong gugma sa Ginoo sa atoa, sa iyang pagkamatay dito sa pabaw sa krus gihinduan niya ang atong mga sala. Mo na nga igsuon salamat sa imong time nga nakahatag kag panahon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Wala akong ibalik ang noong himaya sa tungpuhin nga Diyos. Mag-pray ta. Father God, salamat Lord, dintak na sa kabuntagon. Napasalamaton kami dako tungkol sa imong pagkamaayos sa mong kinabuhi. Nga ikaw, good Lord, nagatudlo, nagaguide, kanunay ka na mo. Lord, pasaylua kami kung asa kami nakasala katibo sa buhat sa pulong. Labi na sa pagtanaw sa mga mata, pasaylua kami. Father God, I pray Lord, nasahid ko Father God, nga doon na dyan kayo mga kaanakan nga nagapaminaw karon Lord sa imong mga pulong. I pray Father God nga ang mga pulong nga ilang madungog, nga dili kini nga muwa nga kawa, nga ila kining mahinumduman, nga ila kining nga ila makarealize sila Lord unsa ka kamaayo nga ikaw nagpakamatay dito sa babaw sa krus aron lamang sa pagluwas dinhi kanamo. Salamat Father God, I pray Lord nga ikaw good Lord hatag kanilang kalipay, kadasig diha sa pagpangalagad Lord nga akong prayer Father God nga imo silang dawaton, nga imong personal nga manluwas sa ilang kinabuhi. Salamat Father God, salamat sa imong pagkamaayo nga wala ka nagkulang kanamo. Takos ka sa among mga pagday. Pasalamat Lord, hingtak na sa kabuntagon. In Jesus name we pray. Amen.